Magabuta. O Diyos nga labing gamhanan among amahan nga nasa trono sa langit. Nagalantaw ka namo sa among painahanglanon. Nagalantaw sa among kakulangon, kaalam, tanan nga aspeto sa among kinagbuhi nga kinahanglan itubo. Amahan, ikaw nagalantaw ka namo. O salamat kay niningtak na sa kagabion diin naghiusa ang imong mga katawhan, striving sa imong gihandom sa matag usa kanamo nga ang imong righteousness maamong righteousness. May mong reality nga ni kanamo Dios. Ug nining kagabion ihangyo namo ang lamda gikan diha kanimo, ang kahayag nga magapalig-on kanamo sa among paglakaw ng kalibutan. O pasayloan niyo Dios sa tanan namong mga sala, especially ang imuhang servant, imong mouthpiece na ining kagabion, na i-cleanse nimo free from guilt and free from sin. Kaming tanan o Diyos. Salamat kayo sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ng Jesus. Amen. I like to open that. Okay mga kagala, again, maayong gabi ka na itong tanan. Pwede makita na ako ang inyong mga smiles. Say, anyway mga kagalaan, ang mga katong bago pa, welcome mo, no? Ang mag-relay na lang sa inyo ha, katong mga daanan, nag-enjoy good kayo sa mga activities nga na diri. So, very practical o magamit din nato sa matag adlaw natong pagkinabuhi. Okay? So, ang atong pagatunan karon is the plan of salvation, the lights that shineth in the sanctuary. Tungod kay ang gihatag man gud nga topic sa ako ni brother, kay related siya sa sunshine. Ang amo yung mga topic for kuan man, new start man siya, no? So, ang mga subject pud nga among ginaisgutan naka-relate sa matag adlaw nga ginahatag sa mua nga nga sa 8 laws of health. Okay? So karon pod is nagaisgot man mig sunshine karon nga day. So lights, no? So kung musulod ka sa sanctuary mga kaigalaan, unsa imong makita? Kung hatagan kag pribilehiyo nga musulod sa sanctuary, sama sa kang Sister Ellen White nga gidala siya sa langit ang iyang spirit ug nakita niya ang beauty sa langit ug dili ma-describe sa pinaagi sa ballpen ang kanindot sa langit ug hatagan kag pribilehiyo sama sa nahitabo sa mga Israelites nga musulod sa sanctuary o sa templo o sa tabernakulo mga kagalaan. Unsa ang imong makita didto nga naghatag og kahayag sa sulod sa sanctuary? Unsa man? The first one nga pinakaduol sa pultahan. The 7 candlesticks. And then kani altar of incense. Mao nay naghatag og light diri sa holy place. What about in the most holy place? Unsa ang naghatag nga light? Ha? Shekinah glory, kabalo ginagid mo, no? But karon mga kaigalaan, kini nga presentation atong makita ang work sa Ginoo diri sa sanctuary ug ang work sa men diri sa sanctuary. Particular kasagaran mga kaigalaan ang ato ang makita, friends, no, mga kaigsunan, isang work nato, di ba? Usually, kung wala ta sa sanctuary, balik ta gamay. Makita nimo musulod ang tao diri sa courtyard. Pagsulod niya, tao diya ang ga-work. Di ba makita nimo? Ihawon nimo ang lamb. Pagkahuman, musulod ang priest sa holy place. I-sprinkle niya sa veil ang blood nga naa dito imong sins. Makita nimo makaigalaan nga work siya sa tao. But now, atong ipakita karon nga dili lang tao ang ga-work ana. Even though it is the plan of salvation nga from the beginning until the end, ang sanctuary doctrine, pero makita nato dire nga it is firstly ang work gyud sa Ginoo sa atua.
I hope so mga kaigalan nga makita nato. Kay usually, righteousness by work atong makita sa sanctuary. Like for example, balik ta. Kung musulod ka mga kaigalaan, dapat ang imong buhaton by faith, di ba? Wala may kasulod nga ordinary nga tao sama nato. Only the Levites, only the priests and the high priest ang naa diri sa sulod. No, di ta kasulod. Makita nimo mga kaigalaan, dapat gyud ka. Kung atong tunan, di ba? Dapat gyud ka nga kung musulod ka sa holy place, dapat gyud ka mutuon sa word of God nga mao ang unsa nagrepresent sa word of God dire? The bread. Kay pag once nga dili ka mutuon, di ba? Mao mo gid ang atong gakakita. And then dapat mo shine ka, mudala ka og kahayag sa kalibutan. The 7 candlesticks represent what? The 7 churches nga naghatag na sila different lights nga naghatag in every sa ilahang particular sa panahon nga kana nga church nag-exist. Right? So I do not know how you understand that, kung literal ba na or applicable gyapon na sa tuwa karon. Sa dili na di akong pinaka-point ha. So now, mao na atong makita. And then once you will pray, you will confess your sins diri sa courtyard. Balik ta. Kung i-confess nimo ang imong sins, pagsulod sa pari sa langit, sa holy place, pagsulod is madawat ang imong prayer through the altar of incense. Di ba mao yatong kakakita? Work of men, not the work of God. Even though mao ni ang gibuhat sa Ginoo, but work of men ang atong kakakita. Muresulta siya og kaugalingon natong pagpaningkamot. Dili nato mabantayan ang work sa Ginoo. Okay? Now, moadto sa ta sa most holy place, ang Shekinah glory. Remember mga kaigalan, mao ni siya. Ang ordinary nga lights nga mao ang sunlight. Makabinipisyo ang atong lawas pero mubati gyapon ta og pain. Sa pain na ay blessing, di ba? Sa diyang ibulad na to sakita kayo oy, pero sa unsay gipang explain diri lang dog o gato niya no. Grabe ka importante ang lights even though nga sakit siya ang dapat sa atong panit. Tungod kay ang atong sinful nature, kinahanglan siyang masakitan para siya matambalan. Di ba? Kabantay mo kita, kinahanglan ta nga mabadlungan ta para nga sakit ra ba paminawon, pero one way gid siya nga musubay ta sa dalan sa Ginoo. Musubay ta sa instruction, di ba? So makita nimo ang Shekinah glory. Walay kung nakay privilege yung makasulod dito. Makita nimo ang Shekinah glory unsa ka kanindot, the presence of God. Nga naghatag og lights. Nga kung naa ka sa gawa sa temple makaygalaan, kana nga lights is mao nay gakakita sa mga tao nga nagapalibot sa camp. Mao na ilang gakita nga lights no nga nindot kayo. Pero ang aduna lang gyud pribilehiyo nga makasulod dito kinsa raman? Only the high priest. Magagalaan ang pinakakatapusan ani sa atong ginahisgutan. Nga naghisgot ta og lights nga makaya pa nato og behold according sa atuang kapasidad, isip, mga hulog nga kinaiyahan. Ang buhing paglaom makaygalaan, ang atong paglaom isang perfection of character nga along human sa atuang journey karon sa plan of salvation is moabot ta sa glorification nga able na ta makabehold sa presence sa Ginoo. Nga di na ta mubati og pain, di na ta mudagan kay nganuman tungod sa kasilaw masakitan ta dili. Kundi able ta makabehold tungod kay glorified body na ang nasa atoa. This mao ni ang pinakalas nga ginahandom nato. That's why we need to walk in the sanctuary. Not literally but by faith mga kaigalaan. Why ngano we need to walk? Because the way of the Lord is in the sanctuary. In Psalm 77 verse 13. Mao na giingon sa Ginoo kang Moses nga make me a sanctuary that I may dwell among them. Naay literal sanctuary in heaven, naay sanctuary literal gyapon sa earth, but earthly sanctuary mga kaigalaan. Okay, now dirito sa pinaka-importante mga kaigalaan.
most of us, kung muisgot gay tag sanctuary, sa panahon nga nakasalata, unsa ang atuang mugawa sa atong mind? Condemn. Once makasala ka, patay. Di ba? Mauna ang atong nasabtan. But we don't know that the plan of salvation has been laid before the foundation of the world. Gat sa panahon nga nahulog ang tawo, dili siya unta mubati nga condemn siya. Tungod kay nganuman, ang plan of salvation is i-present sa atua. Ug ang plan of salvation makaigalaan by God's grace. Kung masabtan nato ang whole teaching sa sanctuary doctrine, masabtan nato kung unsa gyud ang dalan nga atong giagian. Nga thy way, O Lord, is in the sanctuary. Wow! Mao na nga amazing kay kung masabtan tani kay nganuman. Mao ni ang center nga first nga na-establish nga doctrines of pioneers, the 7 pillars of faith. And then the center is the sanctuary doctrine. Mao na nga importante kay ni siya nga atong masabtan makigalaan. And this, I summarize it as a plan of salvation. Now we will continue mga higalang. Kay 1 hour ang gatag, no? So the first gid nato nga madunggan in the plan of salvation, nga ginahimo nga bisan wala tagatudlo sa sanctuary, is the message of love. God will appoint someone, God will appoint messengers, angels represent messengers para muhatag og mensahe sa pagmensahe sa gugma sa Dios sa aron nga makonvekta nga we are sinners, no? Nga the goodness of the Lord leadeth us to repentance. Mao na ang message of love mga kaigalaan. Many of us is ginagamit gid sa Ginoo sa pagsulti sa gugma sa Dios. Di ba? So next na to is tawgon ta, but mao ni siya ang sequence sa plan of salvation nga atong i-relate karon sa sanctuary. This is just only atagan tanig mga reference karon for the sake sa atuang tanan. Okay? Okay? So mao na siya ang sequence mga kaigalaan sa plan of salvation. The question now is, mao ba na siya ang understanding sa sulod sa sanctuary? Okay? Ma-relate na karon. Okay, so makita ninyo, madunggan na to ang message, mo enta og glorified body, nga able na ta makabehold sa light, nga mao ang atong gipangandoy, nga makauban mga kaigalaan dito sa langit ng puluyanan. Makita na to. But before, nga moabot ta sa glorification, ato ni siyang agian mga higala, o dili na to makita ang work sa Ginoo sa atua, dili ato ang work. We are just only cooperating of the work of God in us. Nga dili na to unta ma-recognize nga ako, nga nung niabot ko ani. Ginoo unta atong ma-recognize nga nung naana ko karon ani. Okay? Ingon diri makaigalaan, para daw nga masabtan nato ug ma-realize nato unsa kabililhon ang kaluwasan nga gikinahanglan nga masabtan, kinahanglan sabton nato ang iyahang bili. No? Para masabtan nato ang bili, ma-realize nato ang kaluwasan, unsa gyud kabililhon ang kaluwasan, unsa may cost nga gi-invest sa Ginoo para maluwas ta mga kaigalaan. Unsa iyang gi-invest? Kani man ang importante. Nganong dili nato ma-appreciate ang salvation? It is because wa nato na-appreciate ang cost. Nga all heaven is given in one gift, mga kaigalaan. Through the presence of Jesus Christ. No? Masabtan nato na siya by God's grace. Now, this message is for the parents. Ako parents, ako papa na ko, no? I have a responsibility sa ako ang duha ka anak nga lalaki. Atong basahon mga kaigalaan para ni sa tuwa. Okay, ingon diri, parents, mga ginikanan kinahanglan nga isaysay ninyo sa sayon nga pagsabot ang plano sa kaluwasan ngadto sa inyong mga kabataan. Simplify mga kaigsunan. Sayon, no? Okay. Nga aron ang ilahang batanon o linghod pa nga mga nahuna, masabtan nila kini. Ang mga kabataan nga 8 ang edad, na 10, 12 nga tuig, sila igo na nga makasabot ni ini nga pagtulunan. Kung unsa ang personal nga relihiyon mga kaigalaan. Nakita na to, pila specific, 8, 10, 12,
nga gisultian nga ipasabot na sa kabataan kung unsa ang plano sa kaluwasan. Okay? Para to sa mga ginikanan. Now, adto po ta sa mga kabatanunan. Okay? Halos magyud sa ato diri kay, di ba? Sa mga batanon man ni siya nga programa. Now, kini siya nga letters is letters ni Sister Ellen White ngadto sa iyahang anak. Kinsa yung mga anak ni Sister Ellen White? Kinsa na kaila? Si Willie, Edson, and Henry. Okay, kinsay una namatay? Si Henry. Okay? But you know what? Gipakitaan nag-vision si Sister Ellen White before na nahitabo sa iyahang anak. Nga naagi mamatay sa iyahang mga anak. Oh, grabe no kasakit na nga muragi predestined na imong anak nga mamatay. Diba? Through dreams. So atong basahon, gisulat ni Sister Ellen White sa iyang anak, their children, mga hinigugman akong mga anak, kini siya nga pananawon, nagahatag ka nako kanang nagahatag ka nako kagulanan nganhi sa akong sa mga spirits ang gingon that I cannot immediately throw off. You are none of you too young to die. Kay tungod sa iyang pananawon manggod kung previous ani mong basahon, gipakitaan siya nga mamatay iyang anak. Na mamatay sa iyang anak. Okay? Ingon diri, do you understand the plan of salvation? Nganong kani mangyod ang sulat ni Sister Ellen White? Tungod sa previous, ang counsel niya para sa mga ginikanan 8, 10, and 12, sultian na siya sa plan of salvation. Okay? Ingon sa, your righteousness cannot recommend you to God. Ikaw kani mga bata, dili enough ang atong righteousness. Kita nga mga batanon. Kung pag yung i-consider akong kaugalingon nga batanon, no? So, dili enough sa atubangan sa Dios kining atong righteousness karon. Kinahanglan nato sabton ang plan of salvation. Kay para masabtan nato nga the righteousness that we have is not ours, but the righteousness of God. Mao na nga makita ra nato na siya sa whole plan of salvation magaygalan. Okay? Tanawa na isa diri ka question niya sa ubos. Can we receive the forgiveness of sins before we feel that we are sinners? Sulat man niya ni sa mga anak niya. Makadawat na batag kapasayloan sa wala pa ta nakabati nga kita makasasala? Okay, question man na siya. And before we realize the sinfulness of sin, I think not. Kung wala pa ta ka-realize nga sinners ta, nagunaw na siya, natigit ta ka-receive of forgiveness. Okay, mao na iyang sulat sa iyang anak. When we repent before God of our sins sincerely, we shall feel that without the pardoning blood of Christ, we must perish. If we cast ourselves in our wretchedness wholly upon the mercy of Christ, and feel that unless He saves us, we perish. When we yield our own will, our own way, and plead for Jesus to control our will and actions, then we come into a position where we can receive and appreciate pardon and forgiveness of sin. Now, makigilaan, diri na punta sa ato. Nangamatay na silang tanan, but we know nga by God's grace, if we will understand fully, really, the plan of salvation, makauban na to sila sa langit. Right? So, some people, katong nag-study mi sa Malay-Balay, tungod sa mga study na dito, mga conversation, no, mga young minds na mo, mi dito nga, kung ato kag langit, kinsa ka ang imong unang nga istoryahon? Nakafocus mong gud mi ato sa sulat ni Paul. Mo to nga some of us moingon kang Paul gyud kay gwapo kay niya pag-explain ang gospel. Kay nakafocus man mi ato sa gospel, especially the book of Romans. Nga clear kay gina-explain ang gospel magkaigalan sa book of Romans. Then yung isa nga, asikuan akong paano, no? Unsa kaya gibati ni Abraham, no? Sa panahon nga, gi-offer niya ang anak. Grabe, no? Sakita, ato ba? Ano ba? So, among young minds is go work sa, inana, no? So, mao na siya magigilan, okay? Now, padayon ta. So, as I said, mga kaigalaan, nga ang Dios magpadala og mensahero alang kanato sa pagtudlo nini. For kani nga verse makaigalaan mao ni siya ang sentro nga mensahe nga ginadala nato sa kalibutan. Kani siya nga message
Bisan kinsa yung madunggan nimo nga verse, familiar kaayo. Right? Tanawa good. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. When He gave His Son for some purpose. Para everyone dili ma-perish aron makabaton og everlasting life. Why? In the plan of salvation, kung wala nagbuhat ang Ginoo og plan of salvation, which is the sanctuary, hopeless ang kalibutan magagalan. And then the character of God sa imong appointment nga gihatag sa ko dili ma-reveal. Kaya ang character of God na-reveal siya tungod sa plan of salvation. Okay? Whosoever believeth, that's why naay condition magagalaan, si pinsan kinsa lamang ang mutuo. Okay? Padayon na to. Now, mao ni siya ang plan of salvation na sulat sa Pinadayag 13:8, ang karniro nga giihaw na gikan pa sa paglalang sa kalibutan. Ang commentary ana no sa Sister Ellen White is mao na siya ang plan of salvation. The plan of salvation had been laid. Ang plano sa kaluwasan gihanay na sa wala pa ang paglalang sa kalibutan. Kay si Kristo ang karnero nga ihaw na gikan pa sa paglalang sa kalibutan. Okay? Now, mao na siya itong message. The message of love ngadto sa kalibutan. Okay? Dilinan to na ikon. I know kabalo mo. So sa pagwali sa usa ka mensahero, unsa iyang invitation? To receive Christ. Kay sa iyaha gaanra ang yugo once you will receive Him. Kay ngano man, ang burden sa sin, grabe kabugat. Abi ninyo, isa sa akong experience magagalaan sa panahon nga nag-eskwela ko sa high school until college, naagay ka ng problema, naagay something like empty sa ako ang sulod, nga wala pa, na-empty dito. Nga walay lain nga, kitang tanan na-empty sa atong heart. Nga walay lain mo puno ana pag makasudlan na siya sa Ginoo, na kay peace, satisfy ka sa imong kinabuhi. Nga itong gingon ni Teresa ba, nga mo graduate na unta siya pero naasa gipangita unsay nahitabo. Nasa spirit na of contentment. Matingala ka ana, nganong niabot man ka ana? Nga halos tanan imong makita sa imong environment is kuan man siya kanang ga lantaw man. Kung naa sila'y goal nga makabuot nila nga mahimo silang doctor of divinity, philosophy, no, math, doctor of math, mo na ang pinaka-last, di ba? Kita lahi na atong goal eh. Makauban na ako ang sikay na glory, ang iyang presence, makita na ako, ma-behold na ako. Nga bisang diri sa earth, di na ako ma-behold ang sun, tungod sa iyahang kasilaw. Kana nga panahon na magagalaan nga gikahadlukan sa mga dautan, ang presence sa Ginoo, imong makita. Pinakamalipayon nga panahon nga mahitabo sa atong kinabuhi. Now, the wages of sin is death. The sinner must feel his guiltiness, else he will never. Kabantay mo sa wali sa mga apostoles, unsa ang gingon ni Peter sa Acts 2, I think, 38? Repent and be baptized. Mao na siya ang message na to. When we present the love of God, gakol ta og repentance mga kagalaan. Why? Makita nila nga hopeless ang tao kung di niya dawaton ang Savior, nga mao si Jesus Christ nga only the channel to the Father. Hopeless. Kay nga naman, bisan pag-unsaon nimo duol sa Father, nga dili ka moagi kang Christ, di ka madawat sa Father. Because the law, the God, the Father, gikinahanglan niya nga dawaton nimo si Christ kay naara sa iyaha ang tanan nga gifts para ma-receive ka sa Father. Nakuha nato mga kaigalaan? That's why kung makita nimo di ba sa presentation ni Ivor Mayor nga ang katong kuan is na form siya og cross, di ba? Di na ako mag-present, kabalo naman na. Look at this. He has broken the law and in so doing has placed himself under its condemnation. The law has no power to pardon the transgressor. Ang balaod wala siya gahom sa pagpasaylo sa makasasala apan siya nagatudlo ngadto kang Kristo Jesus nga nagaingon, I will take your sin and bear it myself if you will accept me as your substitute and surety. Mga kaigalaan. Amazing yan isang statement para sa kuha. I do not know sa inyo ha. Why? I will take your sin, bisan ang angels
when the plan of salvation was presented to them, unsa ang nahitabo sa ilaha? That's why the cherubim or the cherubim is always nagalantaw, nagabaw sa ilang pako, tungod sa amazement. Grabe ilang kahibulong makaigalaan sa plan of salvation. Nga dili nila mapatom bisan kita, dili nato matugad mga kaigalaan. Return to your allegiance and I will impute to you my righteousness. You will be made complete in me, mga kaigalaan. Wow! Kumplito na tadiha kang Kristo Jesus. Kumplito. I have a question. Sa manahon nga gihimo kang righteous, are you perfect? Sa dihang gihimo kang righteous, perfect na ba ta? Perfect na ba ta? Yes, we are perfect in the sight of God. Because the righteousness of God, of Christ in us, is mao aragyot ang gidemand. Ang gihulat lang sa Ginoo by God's grace is what? The imputed righteousness mahimo natong part sa atong ginabuhi. Kaya nga no, kinsa man ang work, ato nang makita karon mga kaigsunan. Okay? Now, mo ni siya, no? Ang wali sa usa ka magwawali. Basahon nimo ang Romans 10:13. Kung wala ipadala sa Ginoo, kinsa may mutuo nga naay namatay dito sa Kalbaryo sa cross. Mga young missionaries, angat kami basin matigul lang nami kamo na po'y mabilin. Kinsa may mudala sa mensahe sa ilaha kung wala mo. Kung dili ta mapagamit sa Ginoo like sa giingon ni Isaiah, Lord, here I am. Here am I. Send me. Kung dili ta mo ingon ana makaigalaan, kinsa man. Kinsa man ang rightly trained nga mga young people nga able makapaabli sa kasing-kasing sa mga tawo nga nalumutan sa sala mga kaigalaan. Kinsa may mo paggamit, di ba? Okay, so mo na siya magpagamit ta. Kay nga naman makabaton lang sila og pagtuo sa panahon nga makadungog sila. Isa ni siya ka step sa atong gibasa ganina kay mubaton ang faith. Ang pangutana karon sa unsa nga paaging nga nakabaton ta og pagtuo. Isa na siya sa question magagalan. Ang question na batay natural nato nga faith inside? What do you think? Naa wala? Wala? Okay, let's check. No? Kay ang pagtuo daw nagagikan man sa pagpaminaw. Once you will start to hear the words of the Lord, we don't know the work of the Holy Spirit, how He gave the faith from God to you. Wata kabaluan na. But, tanawa mga igala. No? He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Once you will understand the plan of salvation, di yung ka mo ingon sa dihang musipyat ka nga, condemn ka. Do you agree with me? Why? Why? We are under probation. You receive already Christ, and the work of God through the presence of the Holy Spirit in our hearts is daily siya ga-cleanse. I-connect na ito sa teaching ni Doc Hill, no? Daily ga-cleanse ang Holy Spirit sa atong heart aron mo abot sa perfection of character. Okay? It's not our work. When we stay in the mountain, do not believe that the mountain will change you. But we believe, nagtuo ta, nga God will change us in the mountain. O, tanong inumduman. Ha? Basin, mabali na to Nga we think, nga when we go to the mountain, to the countryside, is mausab ta dito. No, it's ang Ginoo ang ga-change sa ato dito. Kaya nga no, dito ta tiltilon ang atong mga rocky, no? Dili lang rough, kundi rocky yun. Diba? Batuon kayo nga kasing-kasing magagalan. Dito ginasoften sa Ginoo. Ay? Now, because here, dili ta condemn. Amo na mabasa. Romans 8 verse 1. No? Mao na siya magagalan. So, saan nga pagi atong mensahe, mao ni siya. And this was manifested the love of God toward us, because that God sent His only begotten Son into the world that we might live through Him. Kung magwalita, we will present the whole plan of salvation. Nga dili nakakuha ng tao nga, ha?
Wala say ikapangulipas mga kagalan. Kasi mo ipangulipas? Wala na say i-excuse sa iyang kaugalingon. Okay? 1 Sam 100 page, paragraph 2. Let us all consider this. We may refuse the invitation when the minister present the gospel. Mauni pwede ang reaction sa mga tao nga nagwali, ang nanaminaw. Okay? Pwede natong isalikway ang invitasyon ni Kristo, no? Kanhi ka nato nga pwede natong isalikway ang iyahang gi-offer o offer, no? Ihatag wa pa ihatag nga kapasayloan og kalinaw. Apan nagpabilin nga tinuod gyud, no? Ang matag usa kanato gipalit sa adunay bili bisan pa man ang bililhon nga dugo sa anak sa Dios mga kaigalan. Okay? Bisan pa man og isalikway ang plan of salvation, isalikway si Christ nga namatay sa matag usa nato, realidad nga nahitabo, tinuod nga namatay siya, gibayran ta pinaagi sa iyang dugo mga kaigalan. Okay? Now, in the plan of salvation, madunggan nato ang message of love, and then now muanhita sa Holy Spirit, the Word of God through the Holy Spirit. Tanawan. Atong tanawan. Kinsa man gyud ang, di ba, ang condition sa kaluwasan is pagtuungan. Kinsa man ang una nga word, kita ba o ang Holy Spirit? Holy Spirit. Kinsa ang galid sa ato into repentance? Kinsa ang nagdala sa faith? Dili na ito makita ang mga kaigalan. Tan-awon na ito ang plan of salvation, ang works na Ginoo sa atua, kay sa atong work para maluwas ta. Tanawa. The Holy Spirit is calling to receive Christ and repentance. Tara. Calling and justification, o ang pagtawag o ang kapasayloan o gihimong matarong, dili siya sama, no? Nga butang. Ang pagtawag sa Holy Spirit, mauna ang pagduol sa makasasala ngadto kang Kristo. O kini siya nga buhat, gidala kini siya pinaagi sa balaang espiritu ngadto sa kasing-kasing sa pag-convict or pag-convict. Pagsulti nga nakasala ta, no? Mauna ang work sa Holy Spirit. O naga-invite sa atwa sa pag-hinilson. Kinsang work? Work of the Holy Spirit mga kaigalaan. In the plan of salvation, bago, imagine na lang yung sanctuary. Before ka mudala og offering dito sa sanctuary, kinsay nag-invite sa imuha nga magdala og offering? The Holy Spirit, not you alone mga kaigalan. Dili ikaw. Sometimes, no, maura gina, atong isulti sa mga tao nga kinahanglan ka mag-inulson. But the true repentance is not the work of man, but the word of God in us. Mao gina atong hinungdungan, kaya ang true repentance dili na siya human nga paghinulson lang alone. Nag-cooperate lang ka sa iyang work sa panahon na gi-convict ka niya na ikaw o ako nakasala mga kaigalan. Okay? Now, kinsa mahitagiya sa muna siya, no? Message of God, love, samtang nagmensahe ang mensahero sa mensahe sa gugma, ang samta po ng Holy Spirit kapanuktok sa atong heart. Ana, Revelation chapter 3 verse 20, si Christ is kapanuktok sa atong heart. Sa panahon, kanang mga, like for example, kaning mga makasasala man tanoban, katong wala nag-receive kang Christ ba? Do you think ang Holy Spirit nag-work sa ilang, Holy Spirit nagpuyo sa ilang heart karon? Nagpuyo wala? Nagpuyo wala? Dugay na wala, di sinabi. Anyway, mga kaigalaan, ang Holy Spirit wala nagpuyo sa ilaha. The work of the Holy Spirit now is just only knocking in their hearts. Sa panahon na tunggan nila ang message of God's love, ang Holy Spirit galak sa ilang hearts na dumata si Christ. Kaya nagdala po kong faith. Nagdala kong faith. Nga sa panahon na dawato nimo si Christ, automatically ang faith nasa atuwa. Then mauna nga ang faith is a gift. Sigidala sa balaang espiritu mga kaigalaan. Okay? Katong nag-receive na kang Christ, like you, brethren, is the Holy Spirit is nanagid inside of our hearts. Muna kalainan. Right? Now, kunya, samtang nagtawag ang balang espiritu mga kaigalaan, nagtawag ang balang espiritu sa pagdawat kang Kristo by faith. Now,
Ang balang espiritu nagdala og pagtuo sa matang kalagnaran. So meaning, kanilang faith, wala tay natural. Tanawa ha? Ang pagtuo diha kang Kristo, dili daw buhat sa kinaiyahan sa tawo. Dili natural sa tuwa nga naatay pagtuo. Dili na siya natural. Apan kini siya buhat sa Dios nganha sa hunahuna sa tawo nga gidala sa matag kalag pinaagi sa balaang espiritu. Wow, no? Tinuod gid ang Hebrews chapter 12 verse 2 nga siya ang author and the finisher of our faith. Nag-start of faith, mo-end of faith, mga kaigalan. Because ang faith nga gihatag ni Kristo sa tuwa is ga-grow and ga-grow, ga-grow, ga-grow. Hantod ka to atong gipangantoy nga perfection of character. Anyway, reality naman sa ito ang perfection. Because the righteousness of God by faith is enough before the Father. But, ang ginahimo lang sa Ginoo sa tuwa karon is ginatiltil ta kani atong mga ginaano ta ba? Gina-purify ta like gold. Kasi nakagig mining dire. Yes, ikaw, no? Makabalog ikaw kung sa gi-process ang gold. You know what? Taas pa kong time. Ang gold is, bisod kayo siya pangitaon. Buwis buhay ang nakasalalay sa mga tao. The same with us. Sa panahon ta nga mahimong gold, buwis buhay ta makigalan. Mamatay mabuhi para lang makakapot ta sa pagkaputli nga sama sa gold. You know what? Kung naa sa mining, makita nimo dito daghan kay bangag. Ang uban ana sinking, drifting, layo na kaayo ang naabtan. Kung matumpag na diri sa portal mga kaigalaan, patay ang nasa sulod. Buwis buhay. Mo na nga kung nangita kag pagkaputli, buwis buhay mga kaigalaan. Kamatayon ray katapusan ani. Mo nang si Apostol Pablo para mokailap ang mensahe sa tibok kalibutan, magpaputol siya o ulo. The best way mga kaigalaan nga life dito. Inana gid. Okay? So sa mining area inana, dahil dili pa gid na iagi pa siya bulmilan. No, ibulmil to nakita ko bulmilan, tuyo pa na siya to how many hours? 4 hours to 5 hours pa na siya galingon tong yuta nga nagsagol ang gold dito or bato. Galingon na siya dito mga kaigalaan. Ang sa time mapino. Dayon padakpon dayon siya sa mercury. Dugay dito yung process. And then sunugon din siya sa kalayo. Mao nang kita karon ginasunog sa kalayo mga kaigalaan. Hantod mahimot ang pagsunog. Okay? So wala tay faith din sa tuwa. Okay? Ang makasasala daw nga mahinulsulon nga adunay matinud-anon no di atubangan sa Dios nga nakasabot nga si Kristo ra ang maglimpyo, ang puli, ang work man good sa most holy place makagalang gisamaray siya sa usa ka word nga mao ang atunan. Gisamaray siya paglimpyo, sa pagyud pag ato no, pag cleanse no, mao na siya makagalang. Gisamaray siya dito. Atonement in their behalf and accept this atonement ug dawaton nato ni siya as their mauragid ang paglaom ni kinabuhi ug so malabot nga kinabuhi ang ilang mga sala gipasaylo ug mao ni siya ang kapasayloan sa sala pinaagi sa pagtuo o paghimo. Ang duha magud kabuk meaning sa justification. Kung dito ka sa writings sa Ellen White, ang meaning is justification and pardon are one and the same thing. Kung ato ka kang Jones, justification is made righteous. Sa panahon nga gipasaylo ka, gihimo pud kang matarong. Like for example, i-practical na to sa tuwa, nag-away ni Jervin. Pag-away na mo, ninyo na ka Brad, pasaylo ako Brad. So, kung saan naman akong giisip sa imo, wala ka pa nakasala na ako. Free from sin. So, gihimo kang matarong. That's why made righteous. No? O dili lang na makaigalaan, gipasulob pagit niya sa iyang righteousness. O na nakanindot no sa Ginoo. Now, ano siya ang work ni Peter ba? So, una ang mensahe sa Dios ngandoy kanato pinagi sa gugma ang iyang balang espiritu gatawat ug nagdala og pagtuo dayon. Tungod ana madawat nato si Kristo. Dili day naturally nga kita gadawat kay Christ.
First of all, the Holy Spirit is knocking in our hearts. Okay? And then, mulit siya sa ato o repentance and baptism. Ano na sa sanctuary? Tanawa, alita sa sanctuary. The Holy Spirit calling us to magdala og offerings. And then, mag-confess na ka sa imong sin. Sa diyang gidawat nimo si Christ nga siya ang atonement nimo, siya ang halad. Mo-confess ka. Repentance, mo-confess ka sa imong sin nga ipatong ang imong kamot diri sa offering nimo o ikaw mismo mo ihaw sa lamb. Kita mismo ang nag-ihaw sa atong Savior, mga kaibigan. Para lang ang iyahang dugo mo ay mapuli nga ato ang dugo mo ay moagas, mga higala. Unya, dado na dito sa priest. O tungod ana, imong gipakita nga nagrepent ka, no? Gidawat nimo si Christ through sa baptism. No? Wala siya mga higala. Kaya dili man ta kasunod sa sanctuary, kung dili ka magpabaptize. Kasi gingon ni Jesus kang Nicodemus, dili ka pwede mo sulod sa gingharian sa langit ko, dili ka magpakataw pag-usab. So kinahanglan tang mataw pag-usab, mga kaibigan. Muagi kita repentance bago ta, ay nung dumi, na ang courtyard is nasa earth, ang holy place of the most holy place is in heaven. Okay? Sorry mga kaibigan. Okay. So, dito sa justified or pardoned by faith. Now, to repentance and faith, pinaagi ko sa pag-hinulsol o pagtuo. We are rid. What is rid? Of sin. Kung say rid. Please, kayo mga English major, ya? What is the word rid? Likay, no? Rid of sin. No? Pinaagi ko sa pag-hinulsol o pagtuo, makahimo ta sa paglikay sa sala. O magalantaw ngadto sa atong Ginoo nga atong kamataro. Okay? Nga nag-antos sa dili matarong ug sa matarong. Okay, now there's a meaning. Justification, pardon and justification are one and the same thing. Okay, para ito. Now, isa niya itong bandayan. Ano man niya? Di ba ang faith is gift? Pero anong gihimo man ang faith condition sa kapasayloan? Because sa panahon nga gi-receive nato si Christ, ang Holy Spirit is nagdala siya og faith. Ug naato na to siya ng faith, nahimong gift sa atuwa. Kaya gidala mo niya. And then, gihimo siyang condition sa pardon. Nakuha na to ang sequence, mga kaigalaan. Nasabta na to. Right? Gihimo siyang condition. Faith is the condition upon which God has seen to promise pardon to sinners. Because the Holy Spirit human na nga gibutang niya ang faith diri sa ato. That's why ang faith is gift, mga kaibigan. Tanawa. Repentance as well as forgiveness is the gift of God through Christ. It is through the influence of the Holy Spirit that we are convicted of sin and feel our need of pardon. Nakita na to ang work sa Ginoo. Dili na ito ato ang work. Dili ato ang work, mga kaibigan. Okay? Not but the contrite are forgiven, but it is the grace of God that makes the heart penitent. Tapos, 5 minutes na lang. Okay, thank you. Faith is not of ourselves, but it also is the gift of God. Now, so ano siyang sequence, no? Faith, repentance, pardon, no? Kumata mag-repent, so ipasaylo ta. Unya, impute din niya ang righteousness. Okay? Tanawa. Ang righteousness is ihatag din niya sa atwa. So, uban ta niya. Para able ta makaigalaan, maka-walk sa sanctuary. Di ta kasulod. Kaya only the holy man can get inside the sanctuary. That's why, kinahanglan ng righteousness para ang law dili sa muditake og sin. Ang law is muditake sa sin eh. Dapat kinahanglan tag righteousness na maoy makita sa law dito sa most holy place nga dili siya makakita og sin sa atwa. Okay? Mao na siya kinahanglan ta og righteousness. No? By receiving His imputed righteousness through the transforming power of the Holy Spirit, we may become like Him. Wow! No? And then, mapariya ang atong imahe sa iya, mga kaibigan. Okay? Hinugduman po na to na the righteousness of Christ will not cover one cherished sin. Hinugduman na to na. Nga kung na,
Pag magkapangaytag pa sa ilo, mga kaigalaan, ang Holy Spirit nag-work naman sa tuwa, and then ipasailoon ta, and then impute again His righteousness. Kaya di na siya mo cover sa tuwa. Di ginataguan ng sin, i-confess ginataguan na confession and repentance dili sa tuwa, di ba? Okay, so mga siyang sequence na po. Ako ginapakita sa inyo mga kaigalan ang sequence na simplify. Kung namoy kadugang to kanang mas simplified pagid kaayo mas better. No, nga makita nato ang sanctuary. Now, asa mo kay declare nga righteous? Nagipasaylo ka diri sa sanctuary. Asa kay declare? Dito sa altar of incense. Katong fire dito nga fire sa Ginoo, dili man to strange fire, dili to tong fire kundi sa Ginoo to siya nga fire. Katong incense dito, katong altar of incense na nato say light dito makaigalan. Pag mutol mo to siya sa langit, meaning our prayer accept sa Ginoo. Pero pag was nga dili gani, meaning pag dito ta gi-declare nga righteous. Okay? Dito ta gi-declare. Sa most holy place, asa man ta gi-declare nga napasalilo og imong mataro? Asa man nga pag dito? Kato, golden censer. Mao man to atong prayer, na dito. That's why nagpadayon, dili lang diri sa holy place, kundi nagpadayon ang pardon dito sa most holy place, kapasayloan. That's why na si Christ, dili lang gatangtang si Christ sa sin nato sa most holy place, but also gapasaylo pud siya nato. Mao nang ang 1 John 1:9 is, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse, not just only to forgive, but to cleanse our unrighteousness. Okay? Now, happy na yun. Gamay na lang. Dayon, made righteous by faith, kana siya, muna siya ang imputed. Dito sa sanctification. Okay, sanctification, the righteousness by which we are justified is imputed. The righteousness by which we are sanctified is imparted. Katong righteousness nga gi-impute sa tuwa, man, when we talk about the word impute, unsang word nga impute? Freely given by faith. Kay by faith, it's also gift. That's why by faith anan. Right? So, by faith man siya, mao na libre nga gihatag. Kanang gihatag niya nga lain righteousness nga libre sa tuwa. Mao na gitawag na dayong imparted o sanctification. Imparted meaning mahimo ng parte sa tuwa. And we know nga dili natong work. It's the work of the righteousness of Christ inside of our hearts. Nganong niabot ka sa pagkaputli sa kasing-kasing. Ayaw yun. Dili din nato ibutang mga kaigalan na kita ang mamaningkamot para mahimot ang maputli. Kaya sa gingon na failure ang tumuy ana mga kaigalan. At yung ibutang na we are just only cooperating of the work of God in the plan of salvation. Now that's why di na ito mag-credit o mamirit sa itong kaugalingon ang plan of salvation. I think naglapas ako. Okay? Like that. So, what is siya no? Christ works within us and His righteousness is upon us. Without this, no soul will be entitled to heaven. Mao kita niya itong makita mga kaigalan. Di kita ang ngayon sa langit. By the influence of the Spirit and the righteousness of Christ. I think, ahuman na dito ko. Pasalamat dito kay I think, nahuman din ako ang 1 hour. Dahil glorification ang last. Ang glorification, kung sa gingan diri, sa 1 Corinthians 15, 5:1, behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Verse 52, in a moment, in a twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. Mo ito paglaw. Dili man ni makasulod ni incorruptible. Kinahanglan himuon sa siyang incorruptible. Nagitawag na siya og glorified body. Okay? Tawag. For this corruptible must put incorruption. Diba? Di ka kurap man ta nalata ta. Sa diyan pagkabanhaw nato mga kaigalan, dili na kita makurap ano. And then able na ta sa atong gipangandoy sa Shekinah glory na lights dito sa most holy place nga ato nang matutukan, ato nang matanaw mga Kristiyan. Okay? So, last nga, they may have been deformed, na-deform ta. Bisan pag health reform ta, ma-deform kita. Diba? Magsakit ta. Ako gani, giupo. Diba? Magsakit. Ma-disfigure ta.
Sa diyang mamatay ito, matagabalo, nalagpot atong bukog ito layo kayo, no? Atong mata, layo kayo. But, in a twinkling of an eye, by the power of the Lord, unsa man, mahulma tagbalik. No? Amazing kayo. Disfigured. If this were the life, and they rise in perfect health. Sa pagbangon na ito, mga kaibigan, so before, need tao ka ng sunlight karon para lang nga maayo ta. But in heaven, mga kaibigan, my life, naganahan kag tanaw di ka mapulan. The presence of Christ. Mamiss na lang ka perminti sigiglan tao sa ila. Nga, gabi ang gugma sa akwa samtang napa ko sa kalibutan. Okay? Yet, in the glorified body, their identity will be perfectly preserved. Ang imong batasan karon, atong mga batasan nga gihulma sa Ginoo by His righteousness. Kanang identity magpabilin. The only thing nga usabon sa Ginoo is ang our corruptible body, nga mahimo siyang incorruptible or glorified body. Mao na nga ma-amaze ka magagalaan, kay nin-add na to sa langit. Makita nato ang glorified body ni Christ na magpaila na ang iyahang kamot na apagyapoy marka sa lansang mga kaibigan. Glorified body man si Christ. Ha? Mao nang sakto na sa nature of Christ na siyang subject. So, kaya ko ng Diyos mga kaibigan sa iyang mga buhat, work niya kananig ka na to. O sabta na to, nga we are just only cooperating of His work. No? Samtang makadungog kang mga mensahe, mapalingon sa atong pagtuo, magpadasig ka na to. Katagan na itong pagkagad, kung karang ibuhi ng mga pulong, nga gikan sa Diyos. Magkita pa sa langit, atong tutukon ang atong naluluwas, na nagluwas ka na to, na di na ka mahadlok. Nga ang iyang kahayag, pila ka times. Pila ka times, Brad. Sa taadlaw. Di ba? Na-able ka na makatutok niya. No? Dalay ko ng Diyos, o paayong gabi ka natong tanan, o atong ibalik ang himaya sa niya. Maayong gabi. Sayang kami. Praise the Lord sa mensahe ni Kuya ni John Warkino. Kailaing agianan kundi si Kristo.